Mga nagkadayang putahe sa bulad, gibida sa mga bulad vendors sa Barangay Kalumpang sa General Santos City ato sa Bulad Making Contest dungan sa ika-15 nga Bulad Festival. Samtang pipila ka Kapuso Stars mag-perform sa Coronation Night sa Ginoong Kalumpang 2024 karong gabi. Anay report ni Justoni Humamil. Kinsa bagoy magdahom nga ang simpleng dried fish o bulad, pwede di ay i-level up pa ang pagluto. Yes, Kapuso, you heard it right. Busa andama na ang inyong extra rice kay siguradong mapa-extra rice ka sa kalami ini. Sugda nato sa bulad curry with vegetables, dried milk fish curry, caldereta de pandawan ug sweet and spicy garlic dried fish. Pipila lamang ka na sa mga pinasahing putahe sa bulad nga gibida sa 8 ka mga partisipante. Si Jasmine Asakalani, dried lapu-lapu with butter and mushroom ang iyang entry. Dahil sa special siya na bulad, lapu-lapu. Ano yung sekreto para maging masarap yung naluto? Siguro yung coconut po. Coconut at saka yung kwan din. Opo, at saka yung kwan po, lapu-lapu kasi iba talaga yan sir pag ibang lasa niya. Pinasaysab ang bulad dish ni Nanay Elizabeth, ang dried squid palabok. Samtang si Patrolman Alhadad Alagasi, iya sang gibida ang iyang specialty nga gourmet dilis. Sa ulahi, napiling champion sa panlasa sa mga judge ang sweet and spicy garlic dried fish na specialty nila Lane. Wala ko nag-expect na madaog ko kay unprepared jud may pero gibuhat ako akong best para first time pa lang, opo. We are doing our work with heart. So ganun din, magluto tayo with heart. Sumala sa barangay ang maong aktibidad, usa sa ilang pamaagi alang sa pag-promote pa sa abundang bulad industry sa Kalumpang. Mailhan gyud si Barangay Kalumpang as bulad vendors as bulad capital of General Santos City. Gina-promote po nato ang atong bulad gyud. Samtang subay sa 15th Bulad Festival, makauban nato ang Kapuso Heartthrobs nga sila si Christopher Martin, nga cast sa Makiling ug si E.A. Guzman, nga cast sa bagong GMA Afternoon Prime nga Lilet Matias, attorney at law sa Coronation Night sa Ginoong Kalumpang 2024. Ipahigayon ka na sa Kalumpang Gymnasium sa Barangay Kalumpang, General Santos City karong alas 7 sa gabi. See you, mga Kapuso. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.